Yes, good evening. Good evening guys. So magluto ta og itlog. Itlog na to sa danon karon guys kanang fried egg. Kami man ni fried ang itlog. Di ko mag-scramble guys, fried egg lang. So maghaling sa ta guys kay kahit kuan natong kahoy ng ay atong halinganan natong lutuanan kay kahoy man, so maghaling sa ko guys ha. Kay murag gutom na. Guys, magbutang tag mantika kay na may mantika ari tug sobra na ko sa panida na ko sa tempura. Para na to na siya gamay guys. Diba? Ayan. Para na to siya gamay. Parang natay iprito, diba? So i-ready na nato ni atong itlog. Ayan guys, ito na itang ibutang ang itlog guys. Ito na siyang ibutang. Ayan, diba? Asin ratong ibutang. Asin. Fried egg nga itlog siya guys. Tapos, diba? Itlog lang atong sa daanon. Ayan. Itlog.
itlog. So manihap po na ta guys. Murag gutom naman. So manihap po na ta kay gabi na kayo guys. So nakapin. So manihap po na ta ito itong fried diba? Gwapa. So manihap po na ta guys. Ay sa kabok na tundan niya. Saging nga ninulungag na nahurot guys. So ito na siyang kuanon. Nana. Kaunon na to na siya unya. Saging. Ito ganan og saging na ra tapos tapay saging diri guys kanang ayan ana. Banana Q, ayan guys. Ato na kaunon unya, ato na tiwasan o kaon, di ba? Fried ana to kay kuan. Then itlog na fried. Then itlog na ay kanon. So manihapon na ta guys ha. So ayan guys, manihapon na ta guys. Okay, murag gutom naman. So natay itlog guys. So fried ni siya nga itlog guys, fried. Natay suka, tuyo o kalamansi or kalamansi yata rani o tuyo. So mga ano ta guys, natay atong kanon kay red rice ni siya guys. Okay, so let's go, manihapon na. Manihapon na ta guys. Kanon tungtong na to sa katiil guys ha, kay ginahan magukunay tungtong ang sa katiil. So manihapon na ta. Murat na panihapon guys. Kami man po ning itlog ba. Lami. Ngayon pa ba?
Napatag isa guys. Saka fried. Yeah, red rice. Tesaging guys, oh. Ano na ito ni tiwas guys. Pasok. Saging. Oh. Panghimagas. Saging. Kau ito be? Ha? Hey, Cloud. Lilet. Sorry mo. Ano? Hey. Hey. Mika. Cloud.
Na. Opo. Ha? Itlog naman ta ha. Kamukha og itlog. Sumay mo ha. Kamukha itlog no. Ha? Sumay mo ha. Kan itlog. Ha? Itlog. On kani. Umiiro guys kay ang isa dili mo kaog itlog. Ang isa mukaw ni siya itlog gara guys oh. Pilian din na mo isa ka iro guys nawa. Siya pilian kani siya na sa bangko. Di gud siya mo naog kung dili siya inaog sad. Ito pag isa kana di na siya mukaw itlog. RT kay na siya kana RT kay na pag kanipot siya pag dili gani aw pag gutomon na ni siya magsuka na ni siya green pag sa gutomon na ni siya kani say ka itlog ay sus ka ikaw aga itlog kle aga itlog na di ra ba mo kag itlog kani ano na siya pili diba guys oh daro rin siya sa bangko. Dili na siya kabalo munaog. Kailangan pa na siya alalay pag munaog na siya. Ba guys? So ayan guys, manamatag kao namang hipos na sad ta manghugas. Okay. May ani man jud ta magkaon ng hugas, di ba? So mahugas sa tong sinanaan guys para man ikabuok gamay raman. So ato siyang hugasan, okay? Sama nak be. Tubig na, inom tubig. Be.
Bangon ka? Lang. So gayan guys, sumana ko og hugas o kuan diri panghipo sa kusina. Bye bye guys. Thank you for watching guys. Don't forget like, share and subscribe. Thank you po. Bye bye.